Pibasian na nung sarap tabi na ko ngawi. Halo, tanaw di bain no? Minikot si koy day sa hamin di kinawangan nagay. Tu minat tambu si hargo do Amazon do takan na nung tuhong. Iti, hintay pagi. Memanggang siya do gipan. Gipan. Naikot ginaso. Tukay, agang-agang. Nah, panggangon di reti babay no. Panggangon nagay om akanon nagay. Reti maiso titi no ikot ginaso do gipan hati tukoy. Om itino kadeha ikot ko day dami nagay. Om makan to ko do seafood kam. Seafood no po Amazon di hangay tigipan iti. Nah, ondom ko di tatanak sa kitongan ini dahil kampung pinapa na motohop zikoy. Kok ito na po si kayo gipan iti. Iti na po nga gipan na bawang ya. Entah may ikot na matigya agaso kang gitaw na tayo po giti. Nah, iti na akan na nagay taro di bahay no. Kiba nagiti at akan na nagay iti punganan do ano giti. Iti na pong sutong mandi ho grill nga biti kiba nagido mani ete sutong mani grill niya iti na po nga kami na natun Thailand nga iti na po rin tiyari ho sabakot hati nga ikot yaman ta Germany Guten Morgen iti na po zina na kaikot siya di duwa taraw ng katahim manta Germany day pangizon na Germany nakasautun Germany omiho na itondo di sangano di tana di ipinapadagang kumina do bishop daitis kay hamin di hati habi kuang do tahu na minit manta di hamin di sinumpakan ko di siya na isangano di tana di pinadagang kumargo gayom panadaga hamin nga tadaw ko sadap ka duhon na siya dititi. Jadi ina sabab ido kadeha bishop ikaw tu dami nagay mo zikoy do ya membelanja laki yo do ta kanan sore bay na kamtu kay kosom na katigogso do gipan bageti ansak pa iti ansakon po dehiti mande panggang iti balu lagi makan sekira naik ya. Nah, itu juga ikut, itu juga depuan itu babay no. Nah, kiba di bokon the grill, kiba di mana ha aku. Nah, itu ya bagus ti minan ha oven, nah oven na. Sutung do tinagas minan ha oven ti. Itu na pa nga zina di tondo di ho. Nga hai jono nako kuwa di patun di diam. Nako gadso Germany na kay zone sa dami di hadihom. Ina di kay kot siya dito may tambuhoy kaka ba? May tambuhoy kaka iti dito nes ka dito bay no di sodo di ano. Tukay. Ongid matigya to kay ongid to mon. Anda dadon pemakan lagi di kada naik ya. Ingkan iti di bay no. Oman ko bago video do tino do makan jok ya oman ko bago pakita na Dios mamason ski magasakti nah gipan mo iti gipan nah mamakai si koy do grilling din na to koy tayo pagina gipan mo iti nah tayo agazo tayo pagipahan ko tayo pahan ko na to baik ini. Keputusan usap tapi nak avi omega di binos kulitinu di do maksudnya ane tidak baik no kita kanon gipan nah itu ya kari sabok pinggir jati sumbayang supuk ya kano kaya mari surga matakuha do mga sa kanon di baik no pinatak no kiungay mo yak panakay dasana tinanza do tumay musiko yung mga kuhod kumari diawayama isuang lingan itu Tuhan Yesus Kristus amen amen pak iti no komozon no gipan kang kudia sudi gipan oh mitinaiku
Itia sambal daw to temo. Kiba na gido daging na manok, daging na manok kari. Om kiba na sokoh dagay. Om kiba bago disutung nga kakalpo so tiadi nga. Kadiho bulin bulison na makan ka nga bah ano ko pokyo tu koy. Nah. Ingkalahan daw ti. Sumo tungo so pagyedo. Bakit do video ko mukab. Ya. Kengka kyo ba ingkay tilahan daw ti. Ukabon ku. Nah. Kabo ko po tu koy. Gipan. Sumo se gipan. Gipan. Yo na. Minani pang itu ni dong garatong sidaw kyo tu koy. Nah. Tay pagi. Omitia na itong sidaw ti. Ton sidaw gipan iti to binay ko ngabi. Main ukabo iti paingka kamay di ukabo no iti tay pagi ton sidaw gipan iti. Nah. Ano iti ton si naikot binangi. Kabay iti. Nah. Di bago to ko kakano iti. Pososoko kang kudiaw tu koy na. Pososoko sambal. Ano ko pa kyo? Siyo kyo? Apa to? Ay, kot na siya. Ako suang bago do. Like kyo? Kalau tuntalan na ba nga aroy? Aroy naman lah. Alrighty. Alright, mak. Aroy mak. Amitin na. Luputang ko takudi nga. Papatak so dia sudo. Kamuson ko do. Papatak so na po dia sudo. Tibo diti. Tapi na to. Nah, entah pagiti tonsi daw. Amo ko tonsi daw kyo. Tonsi ba iti. Man sido tinagas. Gipan mo na. Nah, tayo pagi. Nah. Kota huwadan kapiwasyan ng usodot.